Lungsod. Hala, sama ng tawhan na. Sama na yung gikub-kub diha. Tanaw-tanaw pas taas. Punuan sa kahon. Yan yung nagagandaan nga ba na siya. Pero tigil ng kub-kub. Unsa kayang gikub-kub? Balhin na pod siya. Ako kang adtuon, bi. Ugaunsa na siya. Pangtanon ako. Sir. Masa ba ka diha, sir? Kanang Masa na yung gikub-kub diha, sir? lalaki gipangita. Masa na yung gipangita? Di na lang sa kumagsaba kayo magsaba magtunga niya ta. Hindi na ka diha nga. Sa ayo saba. Hindi nga na magas. Akan, lungsod. Lungsod eh ni. Uy! Ada. Basta dagan diri. Aris ako sa rin. Ako may mabukang lungsod. Sige, ma'am. 2,000 years later. Naabot man siya dihang lapita. Upat naman ka oras ng kinubkob niya. Naunsa man na siya nagangadhangad. Murag kapuangon jud ni siya ba? Ako dolo balik bi. Pangutan-on ako unsa gid iyang gikuan. Sir. Unsa may mong gikub-kub diha, sir? Kanang lama ko gigipangita. Unsa man imong gipangita, sir? What? Kana ba? Kana day, sir. Mausap na, sir.